Ay sa, mo man dyan na gabi pre oh. Sa ipon. Na-scam ko pre. Scam ka, pre. Kainomdom ka atong gi. Hatod na kong gapon pre. Dam, asa ka dam? Palengke. Tara tara. Ano man, pre? Nag-send ko sa 30 mil pre. Siyang nga, pre, no? Sige lang, pre. Tabangan, tika, pre. Ay lagmatabang palagi pre. Ay sa, mo man dyan na gabi pre oh. Mog yun na pre ba? Wadyo ko nagkamali. Taysa, pre, ha? Pre, taysa, pre. Pre, ayun, taysa, pre, taysa. Taysa, pre. Dam, ano nga makarisipot gabi Dam? Unsa ni sipot iya? Nag-text ko sa mo kagabi nga magkita tang duha, pero wala ka ni sipot. Wala man gud ko'y text nga nadangwat iya. Gisendan pati kag 30 mil. Maako jud ka karong gabi una. Sendan ti kag 30k. 30 mil? 30 mil? Hariya, wala gud ko nakadawat anang 30 milya. Gcash na ko Dam, napagay ko resibo diri ah. Dam kay numdum man jud ka Dam no, nangayo og number sa mo gahapon. Mo to kung gisendan og Gcash. Ha? Katong nambira ko ya, dili man to ako ah. Kinsa man di ay? Tara oh. Hapa niya number, ha? Para makakwarta ka sa kuha. Kuya. Kinsa mo skin na nito, tiki? Junjun Montana. Pre, iulit to pre, iulit tong kwarta. Pre, relax lang, pre. Madala kag relax ron, iulit tong kwarta. Pre, tabangan lagi, tika, pre. Tabangan, tika sa chika. Unsa? Tabangan ko nimo? Oo, tabangan, tika. Maato magyana pre. Ano mo lagi na, pre? Sige, tara. Isa. Naman lagi ning duol na tumboy niya pre. Mangod na siguro na niya, pre. Pasin po no. Tara, tara. Kumandit, tara na. Tama akong nadungog pre. Babe. Tama dyan yung mga lungog, pre. Babe. Sige babe, sweet yung kaayo ka ba? Tara na. Tama, giday lang giingon pre. Nga ang mga single mom, dulo nung tumboy. Emotional damage.